Maayong adlaw mga migs, karon ata diri sa Titay kay magkuha ta og pispis or similya sa hito kay ibutang namo sa amo ang fish pan. Kabantay mo og katong sa nahulugan og durian didto nga fish pan na mo ibutang. Tapos gadala ko og kining ice cheese para diri nato ibutang ang ato ang similya. Tara, kuyog ta. Karon na ta diri nangita ta og magkuha na ta sa similya nga kuan. Pero napud sila dagko diri nga hito or ito to ara. Hindi ko makita. Na ilang ito diha. Tag 150 daw ang kilo ani. Digana eh. Wala karon oh. Saan ni siya katagasa mga 1 inch? Wala Kabot. Tag-tris ang buka na niya. Kinsa tong palitan hilang utras. Nagbaligya pa man mo tong kano katong dagko nga tag 150 ang kilo? Oo. 180 na to karon. 180 ang kilo. Karon ang palito na to is balig 500 ko buo. Gusto mo na po sila tilapia. At ito na ta sa mua dara ang atong isda nga gipalit nga hito. Tara. A few moments later. Karon mga migs na nata diri sa amoang ubos, sa amoang fish pan. Tapos instruction ganina sa katong atong gipalitan og hito. Ingon sila nga butangan sa daw og tubig gikan sa fish pan ang ato ang ice chest kani para ma-adapt niya ang tubig sa fish pan para aron dili siya mamatay. Ibutang diri ang tubig mga usa ka oras or kapin pa jud sa oras para ma-adapt sa ato ang isda ang tubig nga ilahang puy-anan. So karon mao na ang atong fish pan. Diha nato ibutang ang ato ang hito or hito or pantat ang tawag ana niya mga migs sa katong wala pa nakaila.
So mao to mga migs para karong adlaw nagkuha tag hito, ito or pantat kay ibutang namo sa akong fish pan diha nga fish pan kay wala pa nay sulod. So maghulat na lang tag 2 to 3 days para kung ma-adapt na sa mga isda ang katong tubig nga atong gibutang sa ice chest, pwede na nato siya ibutang didto para dili siya mamatay. Several days later. Karon mga migs, naanapunta diri sa amo ang fish pan. Naana namo diha gibutang ang amo ang ito. Gikuralan lang sa namo siya para dili kaayo siya abot og bisan asa. Tapos karon atuan na lang ni siyang kuhaon diha sa yang gikural, kuhaon nato na yung mga tabil kanang nakablo nga kuan diha kay aron maka tuyok na siya abot dito kay naamang goy nakasulod nga bullfrog or baki basin unya og kanon hotdon og kanon sa bullfrog. So mao ato siyang buhian. So karon mga migs, nakuha na nato ang katong gikural-kural nato nga moskitero dire sa mga ito. So mo ang katong bullfrog nga nakasulod dire, dili na to siya igo nga makakaon sa atong mga ito kay igo naman silang libot dire sa ato ang fish pan nga dako na kayo og tuyukan. So mao ra to mga migs. Hope nga naganahan mo sa itong video o don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para laging updated sa bagong vlog na ipopost ko. So salamat mga migs!